Sugbo ug Central Visayas pabiling luwas sa African Swine Fever o ASF ug avian flu. Apan mihan-ay og mga lakang karon ang Department of Agriculture taliwa sa mga bag-ong kaso nga natala sa mga silingang probinsya. Ang detalye ni Nico Sereno. Giklaro sa Department of Agriculture pabilin nga ASF ug avian influenza free ang Sugbo ug Central Visayas. Karong bag-o may natalang kaso sa African swine fever sa lalawigan sa Camiguin. Mao nga gihingusgan ang mga lakang aron kapugngan ang pagkatap niini. Gihulagway ni Regional Executive Director Joel Elumba usa sa gialerto ang lungsod sa Hagna sa lalawigan sa Bohol nga atbang ra kaayo sa maong probinsya. Part sa border control is kining disinfection na truck nga murag bumbero ba, no? Nga og dunay mo abot ng mga vehicles coming from Cagayan, coming from Butuan o coming from Camiguin, ma-disinfected nato, no? Just to prevent the unsay tawag ani nato nga makasulod ang ato ang African swine fever. Gibantayan pag-ayo nga dili makasulod kining maong sakit tungod kay maapektuhan ang industriya. Sama sa mga baboy nga kun may matala nga ASF case, gikinahanglan gyud ang pagpa-depopulate o pagpamatay aron dili makatakod. Sa pikasbahin kagahapon, mi-preside sa iyang labing unang meeting sa Department of Agriculture si Presidente Bongbong Marcos. Si Marcos may temporaryong muduma sa ahensya kay gusto niya nga tutukan ug solusyonan ang matud pa food crisis karon. Mimando ang presidente sa mga lakang pagpa-increase sa production, proteksyon sa mga rice o corn farmers, ingon man pag-umol sa ahensya ug multi-year plan. When we look around the world, everyone is preparing for it. And therefore because we are already in a disadvantageous position in terms of supply, food supply, we're already in a disadvantageous position. We should really pay a very close attention to what we can do. Ang DA7 mipasabot, may mga lakang nga gihimo aron makab-ot kini. Usa sa giplano nila ang paghimo og mga demo farm aron matudluan ang mga farmers sa pagpa-maximize sa ilang harvest. Ang among kontrolahon ang among inputs gikan sa mga organic fertilizer kung wala nay mas lower man gyud ang organic, no? And then mga alternatives nato, doon na tayo mga bioin o kanang mga labor pag-mechanize nimo. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.